Okay, may hapon sa tanan. Kini karon atong gitistingan mo kini ang early warning system nga adunay siren kini o kini adunay atong i-alarm kung adunay nagkalanlaing matang sa disaster, natural man or man-made. So kini usa ni ka proyekto sa atong Halandong Mayor Joseph Fortes Cagas nga mahimo nato nga mapadali nato magpabalo ang makatawhan sa asang dapit dinhi sa siyudad sa Digos, particularly karon naka-install kini sa duha lang ka porsyon no dinhi sa gym sa Barangay Aplaya ug ikaduha dito sa itaas sa New Business Center sa Palengke. Kung unsa mga panghitabo ato dayo mahatagan og mga pagpangandam ang mga katawhan kung asa dapita. But dili lang kini, doon na pay plano ang atong Halandong Mayor nga butangan niya ang ubang pa mga strategic areas within Digos City. So kini makatabang gayod aron makapangandam kita sa hinanali dayon ug aduna may mga evacuation nga pagabuhaton dali makatawo og maluwas kini pinaagi sa ini nga pagpangandam. Magpatingog na kita sa ang General Attire. Patingog, magpatiling kalma. Ghost alarm, napunta yung mga CCTV, oo. mga high definition. Oo, natay mga CCTV nga 360 o kanang fix karon almost na gi-install na sa atong supplier o aduna po gipang rehabilitate nato kato nga igo sa roadway dining o katong guba usab sa linog kaniadto. So siguro adunay mga 42 ka i-rehab no nato. And then naatay 21 ka mga bagong CCTVs no. Naapoy nagamonitor ni kasapaan nato kay nga mga garong tigbaha mga garon o ganoon na kitay mga measurement dito or kining gitawag signs gadiin ato dayong makabalo ang mga katawhan nga need na jud sila nga mobakate. So kining CCTV makaditer po ni sa mga criminalities sa asang nga different nga barangays labi sa atong palengke o diri sa atong City Hall. So aside ana ang duha pa jud ka unit sa atong traffic system karon about to be installed no kining adre sa kanto Kugon o dinhi sa crossing intersection sa Aplaya nga super highway. So kini ang mga katikaran karon sa programa sa CDRMO nga panguluhan sa atong Halandong Mayor o ginubanan usab sa atong Civil Council nga suporta pag-ayon ini o tibok mga department heads kay aron ang kini mga katawhan sa Digos mahimo nga mapalayo sa mga katalagman.